Algeri Blanco, Pastor, good PE, mangutana ko, Pastor, kinsay nagbuhat anang Biblia. Okay, daghang salamat na nga pangutana igsoon. Actually, kung mingon ka og Biblia igsoon, atong basahon ang unang Pedro. Okay? Ang Biblia ray gyapon ang atong patubagon ana nga mga punto nga pagpangutana nimo kay naa magid na ang tanan nga tubag nato sa Biblia. Nagingon dinhi sa maong balason. Okay? Ikaduhang Pedro, atong tanahon, ang ikaduhang Pedro, ug dinhi sa Kapitulo 1, versikulo 20. Kinahanglan inyong mahibaluan kini, una sa tanan, nga walay propesiya, diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. Tungod kay wala may propesiya, nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So, kinsay nagbuhat igsuon? Mga tao sa Dios nga linamdagan sa balaang Espiritu. So, ang imong pangutana, nga kinsay nagbuhat anang Biblia, ang nagsulat, tao, linamdagan sa balaang Espiritu. Ingani magud mga pinangga. Sa nakatunan sa Seventh-day Adventist, nining nga mga gitawag nato og punto igsuon, na ay mga pagtulunan nga nagunahuna nga kinahanglan gyud kanang gitawag nato verbal authority, meaning to say kung unsa gisulti sa Ginoo word for word gibutang gid sa balaang kasulatan. Gani mismo gani ang mga pinangga nato nga mga Muslim, ang ila ana is verbal gyud nga pagasulat. Kung unsay nakasulat sa Quran, direct gyud nga language gikan sa Ginoo. Ang Biblia igsoon alang sa katunan sa Seventh-day Adventist dili ingana. Kung dili ang gigamit sa Seventh-day Adventist nga pagsabot is plenary, no? Meaning to say, yung plenary igsoon nga inspiration. For example, ako, usa ka tao, gitagaan kong instruction sa akong manager. Ang iyang gihatag na kong instruction, ako'y nagsulat base sa ako nga kaugalingon nga understanding. Kay nga ni magud igsuon, dili but sabton kay ikaw usa ka engineer, nikalit lang kag kahimo og abogado. Okay? Dili but sabton nga ikaw usa ka yano nga lunsuranon, nikalit lang kag kahimo ka doktor. So, meaning to say, ang pagpadayag magud sa kamatuoran sa Biblia, number 1, pinaagig damgo. Ikaduha, pinaagi og vision. So, kung unsay makita sa propeta nga damgo or vision, iyan nang isaysay, pinaagi sa knowledge nga iyang nabatnan. Okay? Mamagani nga, kung imong tan-awon ang Biblia, sa sinulatan ni Pablo, na ipagkaabogado. Kay tungod siya, naaman siya sa anak nga background o sa siya ka Sanhedrin. So ang iyang sinulatan is more on logical, no? Pagkasulat, makaingon ta nga grabe niyang pagkaabogado nga pagkasulat ngini. Disod nimo ingon nga mamagani nga usually sa debate nga nahitabo naagid sa libro ni Apostol Pablo, no? Na kung imo sa tan-awon sa Mateo, kay si Mateo usa ka tax collector, ang iyang sinulatan igsoon nakabase sa iyang knowledge. Okay? Mahitungod maugyapon kang Marcos, maugyapon kang Lucas, maugyapon sa ubang mga apostoles. Pero ang mensahe pinaagi og dreams or vision gikan gyud sa Ginoo. So, wala mo na yung walay private interpretation na hitabo nini. So, ang atong gilantaw sa Biblia, wala masayop ang mensahe ani, tanan gikan sa Ginoo. So, ang atong mga bersikulo ani igsoon, una ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ang pulong sa Ginoo gitugas sa Dios ngadto sa tao. May kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutus, pagkamatarong, aron ang tao mamahingpit masinangkapan sa mga maayong butang. So, sa pulong sa Ginoo naa dinhi ang mga maayong butang. Now, ang pulong sa Ginoo nga gikan sa original sa Old Testament Hebrew, gitranslate karon sa ato nga Cebuano. Gikan sa original nga New Testament nga Griego, gitranslate dinhi sa Cebuano na pangutana pulong bagyapon as Ginoos, pulong sa Dios. Ganun ang word nga pulong sa Dios sa understanding sa Biblia, message sa Ginoo, mensahe gikan sa Dios. So in English naman na siya, Cebuano naman na siya. So meaning to say kana siya gikan gyapon sa Ginoo ang gitawag natong mensahe. Unlike sa uban nga Muslim nga ila verbal gyud, Arabic man ang tinuod gyud nga pinulungan kung baga verbal. So kibali dili na siya verbal inspiration ng in English.
Dili na verbal inspiration ang Cebuano, ang Tagalog. So dili na siya pulong ni Allah. Kaya nga naman, na-translate naman. Okay? Sa unlike sa Biblia, nga ang konsepto is plenary or thought inspiration. No? Ang Ginoo nagatang mensahe, ang nag-describe mao ang gitagaan sa mao nga mensahe.